Hi, welcome to my channel. I share the Night of Power by our pastor, Pastora Jeannie Kluma in Jesus is Lord Church. She is a kind of pastor, easy to approach. Be blessed in the Word of God. Good evening everyone, good afternoon sa tanan, mayong gabi sa atong tanan. Welcome to our online Night of Power. At this time, we will continue to expect what God will do in our time, especially karon na panahon. So, daghan kaayo ang atohang mga situation na na-rise up o kinsa ba sa ato ang naka-experience og multiple trials sa atong situation. So, tonight, we will discover unsa ang ginasulti sa Ginoo about trials that we undergo. Let's pray. Heavenly Father, in the name of your Son Jesus Christ, by the power of the Holy Spirit, we come before you, Lord, with humility in our hearts. We continue to surrender everything into your hands, O Lord God, every sin that we have committed before you. We ask your forgiveness and cleansing power by the blood of Jesus. And as you have said, Lord, that if we confess our sins, you are just and faithful to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. So right this very moment, Lord, we continue to entrust unto you the very word that you are going to deliver to your people using your servant, O God, in the name of Jesus. As we entrust everything, we want to give you honor and glory in our lives, O God, in Jesus' name. Amen. So, karon nga mga panahon, we are patapos na ang atohang year 2020, but we believe nga in spite sa situation nga naata karon, we believe that God has something great nga gi-prepare niya sa atoa even for the year 2021. So this evening atong padayonon sa pag-search ang word of God, mahitungod sa mga butang na paano tayo magiging sensitive sa mga things nga atong gi-undergo while we are here padayon pa ta sa atong pandemic na crisis worldwide. So in Matthew chapter 14, 22 to 33, as a story nga ato siyang hisgutan this time. So ginatitulan na ko na siya na extraordinary power in the midst of multiple trials. So dili lang siya isang trial but multiple nagpatong-patong na mga trials na niabot sa tong kinabuhi. So, verse 22, sabi dito, immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Verse 25, now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, it is a ghost, and they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, be of good courage, don't be afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Verse 29, so he said, come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Verse 30, but when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. Verse 31, and immediately Jesus stretched out his hand and caught him, and said to him, oh, you of little faith, why do you doubt? Verse 32, and when they got into the boat, the wind ceased. And those who were in the boat came and worshipped him, saying, truly, you are the Son of God. So may the Lord bless the reading of his word. So at this moment, let us search sa unsa man na mga things nga paano gina-overcome ni Peter ang trials, and even paano niya gina-present ang iyang kaugalingon diha sa taliwala sa mga pagsulay. So I believe bawat isa sa atoa we experience and we are facing difficulties in life, lalo na ngayon na panahon. Hanggang ngayon hindi pa natin alam kung ano ang next na mahitabo, next na mga things nga pwedeng i-ano sa ating government
pwede nila na ihatag sa ato na mga rules and mga policy and protocols. But still, karon na panahon, let us continue to search from the Word of God kung unsa ang mga situation na pwede nato, na kaya nato na mahandle nato ang mga butang nga sama ni ini karon. So in the midst of trial, nakita nato diri mobalik ta sa simple background kung unsa ang ilahang real nga situation sa ilang kinabuhi at the time. Kung makita nato dinhi na ay makita nato sa Bible si Jesus, ang fearful nga mga disciples, si Peter, ang boat ug ang raging sea. Makita nato diha ka naa sila'y tagsa-tagsa ka mga representation sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. So dinhi nga time, si Jesus naa siya sa sitwasyon sa iyang kasing-kasing na nadungga niya nga si John the Baptist. Previous ani nga story na nadungga niya nga si John the Baptist na naputulan og liog, beheaded by Herod in the prison, diha sa presuhan. So nakita nato dinha na kung ikaw usa ka person nga kauban nimo sa work, kauban nimo, siyempre naagid kay bation nga nagmourning sa nahibal-an niya nga si John the Baptist di ay nga iyang cousin si John the Baptist usa ka person nga nagprepare og way para sa iyaha. Si John the Baptist mao ang person nga naggigamit sa Ginoo to baptize him on water. So makita nato kung unsa ang influence or unsa ang use kini siya nga tao para sa kinabuhi ni Jesus. Para bang kung ikaw nawad-an ka og kauban nimo, syempre adunay sorrow nga naa sa kasing-kasing. That's why at that time pag nadungga ni Jesus na-report sa iyang mga disciple nga si John the Baptist naputulan og liog. So at that time ingon diha sa verse 13, and when Jesus heard it, he departed from there by boat to a deserted place by himself. But when the multitude heard it, they followed him on the foot from the cities. So makita nato na at that time nga nagkaroon og situation, nagkaroon og trial sa ilahang group nga nawalaan sila isa kay naputulan og liog tungod sa gibarugan niya nga pagkamatarong tungod kay iyang gibadlong ang usa ka hari kasi si Herod iyang gibadlong tungod kay naay gihimo nga dili maayo, but napriso siya, then gawas ana nga napriso giputlan siya liog as nagamit lang ang situation na nalipay pag-ayo during sa iyang birthday si Herod, nalipay sa iyang anak nga nagdance dayon siya by the influence sa iyang mother, iyang yung hunga na yung anak na ang gusto niya nga regalo is ibutang ang ulo ni John sa platter. So makita nato na ang heart ni Jesus is nagkaroon po siya sorrow. Para bang nagsorrow siya sa nahitabo sa iyang kaubanan. Then here comes, makita nato sa iya untang pagpalayo, sa untang iyang pagdepart, sa iya untang pag-sit apart, sa iyang pagdepart diha nga place, gisunod siya sa mga tao. Kung atong makita dere, people are insensitive. Kanang magiging insensitive ang tao ba na wala nato, minsan dili nato nakita kung unsa di ay ang condition, ang situation sa person na atong pwede duulan. So at this time, Jesus is in sorrow. Jesus is in pain nga nawalaan siya isa. Nawalaan sila isa. So makita nato nga people are insensitive, but still makitan gihapon nato nga si Jesus wala niya ipakita sa mga tao nga na ako ani nga situation, dili ko pwede ninyong duulan, dili ko ninyo pwedeng nga sumbungan sa inyong mga problema tungod kay naapod ko'y pain, na ako'y sorrow. So dili ingon na wala gid napakita ni Jesus, but nakita Hinoon niya nga when nakita niya ang great multitude of people, grabe ang iyang compassion. O diha sa iyang compassion, nahimo pa niya ang pag-feed sa multitudes, pagpakaon sa mga multitudes, unya pag-ayo sa mga masakiton nga nag-uban ug nagsunod sa iyaha.
Then here comes ang disciple. Ato ta sa disciple. Ang disciple, inani ang nahitabo sa ila, siyempre sila ang naglubong kang John. Aya nila gina-report kay Jesus. As a disciple din kay Jesus, grabe po ang ilang sorrow. Naa sila sa sorrow at the time. Dili basta-basta ang ilahang naagian nga situation, kauban nila. No? Nawala na sa ilaha ang ilang kauban. Pero makita nato diri na sila pod mismo ni uban o ni sunod gihapon sila kay Jesus. Wala gihapon nila gina pakita sa ilang nga hey, ami mo sunod din ha sa imo dito sa imong atuan nga place. Unta siya mag-inusara. Unta siya lang unta ang niadto. Ingon siya diri, when Jesus heard it, he departed from there by boat to a deserted place by himself. But when the multitudes heard it, nadunggan nila nga nilakaw na si Jesus, nag-inusara siya, ni sunod pod sila. No? So nakita pod nato din na mga situations nga ni come up or na raise up na wala kabalo ang mga tao kung unsag yoy nahitabo kay Jesus. Wala sila kabalo, no? And na gihapon kita usahay. People are sensitive nga sa atong duulan, sumbungan, wala po ta kahibalo nga. Kanada pong atong ginasumbungan, kanada pong atong ginaduulan, nada na sila yung mga ginadala-dala ng mga trials pod sa ilang kinabuhi, no? So, then pag abot din sa situation where pauli na sila mo tong story, giplastar ni Jesus ang iyang mga disciples sa verse 22. Immediately, Jesus made his disciples get into the boat and go before him to other side while he sent the multitudes away. So while si Jesus while ang mga disciple ginaplastar ni Jesus para maoy muuna dito sa other side sa lake. Then si Jesus iyang ginapapauli ang mga tao nga nagsunod sa iha. Then that time nilakaw na pud ang mga disciple, niadto na pud sila sa lain nga lake gamit ang bangka. Then nakita nato sa paghumanan niya og plastar sa mga tao, siya pod nagampo pud siya didto. Pag pray niya didto niya gi-pour out ang tanan sa iyang heavenly Father. At that moment, sa verse 24, but the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. So, kani nga situation sa ilang pagpamauli, naabdan sila dito og kusog kay nga hangin. Then, syempre, pag kusog ang hangin, mudagko gid na ang balod. So, kung baga dagko kayang balod, kabalo sila nga naa sila in a danger zone. Danger zone ang ilang kahimtang tungod kay grabe ang pag-uros sa hangin. Then the fact na wala si Jesus sa ilahang side. So, as also ako sa dako experience na katong time na syempre naaman mi sa nagpuyo sa isla sa Camiguin, and by boat, by lancha ang among gamiton na sakyanan para mi makaabot dito sa amoa. Kung gikan ta diri sa Cagayan de Oro. One time naagyo situation nga nipauli ko dito sa Camiguin, then ingon ana nga situation, dili basta-basta ang imong feeling pag naa ka diha sa situation na kusog kayong hangin, grabe ang balod, unya kung unsa nga klase nga prayer gyud ang imong mahatag di sa Ginoo tungod kay para at that time nakaingon ko nga mao na to akong end sa akong kinabuhi. Grabe gyud ka kusog sa hangin. Ang mga tao nga among nakita dito sa lancha nga akong gisakyan, wala laing nahimo kundi sige lang yung ampo. Grabe nga prayer, grabe nga tawag sa Ginoo. Kung unsa naman lang ang gibuhat para lang ma-at peace ang condition or situation diha nga grabe gyud ang balod ug ang hangin. So at that moment dito ko naka-experience kadi guday basta-basta kung naa ka in the midst of kana bitawng grabe nga balod, grabe nga hangin nga ma-experience nato dili sayon nga feeling, no? Makakanta gid kag I surrender all, makakanta gid kag duya na ako, no? Daghan kay kag mahunahunaan, daghan kayong imong mahatag nga mga kung unsa lang ang mabutang sa imong mind nga para lang ka ma-relieve, para lang ka ma-at peace. So inaana pod nga situation ang nabatian sa mga disciples while naa sila diha sa boat, no? Then contrary sa ilaha, meaning naagi mga kung baga kanang dili basta nila nga experience nga taliwala diha sa lake, taliwala dito, no? Nakita nato
grabe gyud ang ilang situation nga naagian. The fact nga ngit-ngit, no, kay at the fourth watch man siya, tunga siya dito sa kadlaw na dapit. Nakita nato nga unsa ang ilahang nabati. So dito nabati na nila ang fear. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. So kani siya nga verse, nakita nako nga si Jesus ginapasyon niya ang iyang pagkaginoo. Dili ta pwede magbuot sa iya nga dili mo na buhaton kay kung maglakaw ka diha sa dagat, mahadlok ang mga tao, mahadlok imong mga disciples. So dili na to pwede ma-dictate, dili na to pwede madiktahan si Jesus kung unsa iyang buhaton para maipakita, ma-show ang iyang power nga pwede di siya mo walk in the water, pwede di siya mo adto sa ilaha, mo uban sa ilaha, mo kuyog sa ilaha, dili ginamit ang boat kundi ginamit ang iyang mga tiil. So inaana ka powerful ang Ginoo sa atong mga kinabuhi na when the times nga naatay mga situation and trials nga moabot sa ato naatay pwede madaulan o pwede madaganan tungod kay walay limit ang power nga iyahang gihatag para sa atong tanan. Amen ba mga igsoon? No? So kung unsay condition nga nasa ato karon, naay mga doubt nga naa sa atong mind, kung naay mga kana uncertainty na sa atong hunahuna nga unsa kay kasiguruan unsay next ani, we believe that ang power ni Lord is enough, no, na ay mga extraordinary power nga mai-release niya in times sa multiple trials na atong giagian sa kinabuhi. So I believe daghan sa ato karon na naagian ni nga mga situation. Ang mga estudyante na pud sila mga situation nga giagian, ang mga parents, ang mga mama, ang mga papa. So kung unsa na lang ang mga opportunity nga pwede nga mag-grab nato, it is because naagid tay situation nga ni rise up sa atong kinabuhi. Dili lang physical crisis, apil pa financial crisis, mental crisis. Dinhi nga situation ginatan-aw ta sa Ginoo paano nato gina-manage ang atohang kinabuhi pag-abot ani nga situation. Dili ni siya matawag dato na accident, walay aksidente sa Ginoo. O kining tanan, kabalutang tanan that na ay purpose ang Dios sa atong mga circumstances, sa atong trials nga atohang masinantian. In verse 26 nakita nato, and when disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying it is a ghost, and they are cried out for fear. So usa sa mga tool sa kaaway sa atong kinabuhi kung naatay trials is fear, kanang kahadlok. Ang fear magbring sa ato og ineffectivity. Ang fear gihimo nga tool ni Satan to paralyze us, para dili na ta makathink og maayo, para dili na ta makahatag og wala na ta sa maayong pangunaw na pag naatay fear, pag naatay kahadlok. Grabe ang mo sa ato it cause us to tremble because of fear. So usa ni sa mga tool nga gibutang sa enemy sa ato to paralyze us, lalo na sa karon nga panahon. So, unsa ang atohang pwedeng makatunan sa kinabuhi ni Peter, paano niya na lampasan, paano sila naka-experience og power, extraordinary power nga naa sila in the midst sa trouble, in times sa dagko na balod o grabe ang ilahang fear tungod kay napadud sila nakitaan, no? So dili na siya basta-basta nga feeling napata sa tunga-tunga sa dagat, pagkatapos napagyutay nakitaan nga naglakaw. Siyempre layo ra si Jesus kay ila pa mang nakitaan in a distance si Jesus nga naglakaw. But immediately Jesus spoke to them saying, "Be of good cheer, it is I, do not be afraid." So pag by the time ay nga magkaroon na taog kanang bation na taog fear sa atong kung unsa nga klase nga fear, no, si Jesus magmanifest siya sa ayang kaugalingon. Makita nato na diri nga story dinhi nato ma-identify in the midst of trial. Jesus identified himself and tell his disciple not to be afraid. So whatever situation sa atong kinabuhi,
whatever trials nga naa ka karon, kung saang dako ng mundo, kung asa man ka nga place, asa man ka nga lugar sa inyong house, sa church, kung asa man ka nga lugar nga naa ka karon, pag naa kay multiple of trials, at that time Jesus identify himself, iyang ipaila iyang sarili sa imuha, musulti sa imuha, it is I, ako ni na ako, no? Kanang matagaan tag relief sa atong fear. Pag by the time daghan sa ato ang kasi-klase nga fear, no? Kasi-klase nga fear ang pwedeng mo atake sa ato pag naata sa trials. Na ay fear, example, fear sa tao. Mahadlok ka sa tao, mahadlok ka kung unsay ikasulti sa ubang tao sa imuha. That's why tungod sa fear, di na lang kamo trabaho, di na lang kamo excel, dili na lang kamo himo sa unsay angay buhaton. It is because na kay fear of man, no? So gihimo gid siya nga tool sa kaaway para magiging magiging ma-paralyze or magiging dili ta mahimong epektibo sa pagpangalagad sa Ginoo. So dinhi nga verse nag-identify si Jesus sa kagwalingon, yang giingnan ang iyang mga disciple not to be afraid. So sa ato pong tanan karon, pag naatay na bati nga fear, mupod ni ang encouragement ni Jesus sa atong kinabuhi that we should not be afraid. No, we should not be afraid. Sabi niya dito, take courage because God is with us, who can be against us. Sa situation sa imong trials, faith must be your stepping stone. Siya ang atong stepping stone. Natay faith, no? Dapat ang faith nato, unsa asa man nato makuha ang faith. God wants us to move from fear to faith. Now, i-change nato ang atohang kaugalingon from fear to faith. Kadang sa kahadlok paingon sa pagtuo that God will never leave us nor forsake us. Dili ta na pasagdan sa Ginoo. Dili ta niya tugutan na magiging totally ineffective o mahimutang unproductive. So, dili na tutugutan sa atong kaugalingon. So, asa na to makuha ang faith? The object of faith is truth. Diha sa kamatuoran. Nga si Jesus will never leave us. Jesus will never forsake us. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Dili ta niya kayang matalikdan because Jesus loves us so much. So, sa unsa man nga condition na situation nga naa ka karon, remove the fear and let that fear turn into faith to Jesus, no? So sa atong nakita diri moadto ta sa boat, ang boat manggod sa panahon sa kanang trouble diha sa inyong journey sa dagat, ang boat mao na siya ang usa ka diha ang tao magiging kana bitong safety siya kung naa lang siya sa boat. Nakita nato diri si Peter, unsa ang iyahang pagkabalo niya nga si Jesus siya ang naglakaw sa boat. How come nga si Peter nakahuna-huna man siya nga paanha ako diha sa imuha. Nganong nabutang man sa iyang mind nga muadto pud siya ni Jesus. Muadto pud siya ni Jesus. The fact kabalo siya kay mananagat man si Peter, balaan niya ang unsa ang current, unsa ang kakusog nga kung mo-out siya sa boat, sure na gyud siya nga madala sa current sa water, sa waves. But makita nato diri na grabe ang iyahang faith, no? Nahimong stepping stone niya is ang faith, ang pagtuo, no? Na siya faith na Jesus is the only comfort. Na dito sa iyahang only kay Jesus lang. That's why ang iyang faith kay Jesus nahimong stepping stone nga makaabot siya dito kay Jesus. Atong na-discover diri na ang request ni Peter, di ba unsa iyang request? Unsay request niya? Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So, may request ni Peter. So, inaagi sa request ni Peter, it is an invitation to do extraordinary. So, wala siya nahuna-hunaan na niabot sa iyang thinking nga ningon siya, Lord, kung ikaw na, paanaha po ko diha sa imuha. Kita nato na kato siya nga
way sa iyahang request, naghatag tog invitation nga si Lord maghimo og extraordinary nga mga scenario sa iyang kinabuhi, extraordinary things or miracle sa iyang life nga never been in the history. By the way, ang atong request, kung unsay atong request, mauna siya ang magbring og extraordinary nga buhaton sa Ginoo para sa atong kinabuhi, para sa imuhang solusyon sa mga trials nga naa kakaron. So whatever request nga naata sa atong heart, sa atong unsa nga request nga naa kakaron, mga igsoon, it is your request brings an invitation to do extraordinary things, no, diha sa imong kaugalingon. So makita nato na it is God, no, it is Jesus nga nagpakita siya og kanang extraordinary nga power in the midst of trouble nga naa ka. Next is unsay nahitabo sa dihang si Peter nagsunod na, nag-obey, pag-ingon nga come. Unsay nahitabo? Peter's obedience takes a big risk. Ang iyang obedience mo ay naka-bring og take gid siya og risk. Kay kung ang atong pagsunod kay Jesus, mao na siya ang nang dili basta-basta, kasi alam ni Peter kung anong mangyari sa kanya pag step niya sa out of the boat. Alam niya grabe ang current ng water, but because of his faith, but because of the obedience nga iyang gihimo para sa situation nila, ang obedience nato mo take gid siya og rest sa atong kinabuhi. Kanay mga butang sa atong life nga ipabuhat ni Lord sa atoa, even sa atong thinking nga murag makaingon ta na lisod buhaton, pero ang imong obedience maoy magbring sa imo og experience sa extraordinary power nga gikan sa Ginoo. Next is nakita nato diha sa situation nga si Peter shift his focus on Jesus, not on the circumstances. Most of us, pag naatay trials, multiple trials, parang ang ating nakatutok lang tayo doon sa ating circumstances, mga circumstance. But this evening, I challenge you na let us focus, i-shift nato ang atong focus ngadto sa kang Jesus. Tinuturoan tayo ng Lord, sabi sa Word of God, sa Hebrews chapter 12, verse 2, sabi dito, fix your eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith. So, during the time na meron tayong mga trials, meron tayong mga multiple trials na pinagdaanan, let us shift our focus to Jesus, not to the circumstances. So, for us to experience extraordinary power. Then, ano yung resulta ng obedience ni Peter? Ano ang result? What is the result? The result is, sa risk nga iyang gitake ni kang Peter, it caused other disciple to see the power of God working upon Peter. Na siya lang among the disciples, siya lang yung nakapag-walk ng water. Siya lang yung naka-walk sa water. At saka, it causes the other disciple to worship Jesus. No? So, ang usa ka disciple ni Jesus, ang usa ka believer ni Jesus, requires to face the fear in life. Kailangan natong i-face talaga yung mga fears natin during sa trials, during sa multiple trials na ating pinagdaanan. One of the fear, no, ano ba yung mga fears na gustong i-deal ng Lord sa iyong buhay? Diba? May mga fears na gusto ni Lord na ma-overcome mo. Ma-overcome natin yung mga takot. Sa amin na mga pastor, sa akin personally, one of the fear na nararanasan ko, the moment na merong nagre-ring na phone, cellphone at midnight. Yung midnight. Parang, for me, pag mag-ring ang akong cellphone sa tungang gabi, 1 o'clock, 2 o'clock, sa kadlawon, it means emergency. So, grabe kayo ang fear nga nasa heart. But because God teach us, no, tinuturuan tayo ng Panginoon to trust in Him,
na musalig ta sa iya. One time, nagring ang aking phone. Di gitubag nako. Tungang gabi, umiyak, grabe yung hilak. Ate, grabe yung hilak. Anong nangyari? Unsay nahitabo? Unsa may atong ikaalagad kanimo? Namatay. Kinsay namatay? Diba? Kinsay namatay? Kinsa may namatay? Yun siya. Ang among iro. No? Basta makaingon ka nga, hala ka, uy, pati pa iro. Pero, sa tinuod lang, sa person nga nagtawag, nangayog help, tungod kay, grabe ang iyahang attachment sa ilang palangga nga doggy. Dili nato pwede i-question nga, para iro, para ka na lang. But still, we continue to comfort. Sige lang. Napay daghan ihatag ni Lord. It's my experience so ang kay ko nga, Lord, gid ba ang tao pag naa sa situation sa ingon ana, makita nimo na ang imong pagtubag sa ilaha, naka-help ka sa ila during that time. Pero ang fear nga imuhang kabatian, may nalanggani kay iro lang at that time. Og naapoy uban tao nga, yes, namatyan sila, nawadaan sila member sa family at that time, no? Daghan pay uban na mga fears nga gusto sa Ginoo nga i-overcome nato. And last nga fear katong nagring akong phone nga akong sister mo ay nakabutang dito, na-register dito sa phone. Grabe na nako nga, hello, unsay nahitabo? Ngano man, unsay nahitabo? Nganong katawag ka? Di ay mga igsuon. Napindutan lang siguro. Ingon siya nga, wala man ko. Pagkabuntag, nanawag ko, unsay may nahitabo din ha? Nganong nanawag ka sa tungang gabi Ingon siya, wala man ko nanawag sa imuha. So, nagay mga moments sa ato nga, idilta sa Ginoo ba nga, dili tanan pod na mga pagnay magring sa gabi mahadlok na ka kay unsay na nahitabo. Nalang di ay nga ang uban napindutan lang, no? Napindutan lang unya nagkos na sa imong fear. So by the moment na naatay grabe na nga gina-face, naatay full assurance that Jesus will never leave you, never forsake you. So whatever condition nga naakakaron, ano man na trials, finances, health, at kung ano pa na mga trials na nagsunod-sunod na mga trials, let us come to Jesus, the author and the finisher of our faith. If we will come to Jesus and He will create your request, can create an extraordinary miracle that God will going to give you, the miracle nga gikinahanglan nimo. So, be in good courage. Kailangan nato ipuwersa atong kaugalingon, not to be afraid. Kailangan natong i-command atong sarili to trust God, because God has the power to solve every difficulties in life, every trials in life. God has His own solution on it. Amen ba mga igsoon? So this time, allow me to pray sa inyong tanan kung ano man yung mga pagsubok, kung ano yung mga trials. I believe God knows it. Nakita na sa Ginoo. Let us pray. Heavenly Father, we come before you with gladness of heart, Lord. It is because Ikaw, Panginoon, ang pwede naming maduulan sa tanan nga panahon, in every circumstances, in every trials, in every multiple trials, Lord, na pwedeng gina-face sa imong mga katawhan. I pray, O God, that You will give them extraordinary miracle, extraordinary solution nga pwede nimong buhaton, Ginoo. It is because You are great, and You are good, and You are powerful. Walay butang sa kalibutan na dili nimo kaya. Walay situation in life, Panginoon, na hindi mo kayang abutin. Kaya mong abutin, Panginoon, kung saan man ang mga tao ngayon na may mga problema sa pera, may problema sa relationship, may problema sa business, may problema, Lord, sa family, sa asawa, sa anak, sa husband, sa wife, Lord, sa lahat na mga pwede naming i-face na mga problem. I pray that you will touch them right now.
You will create a miracle for your people because until now we believe that you are a miraculous working God. You do miracle. You do mighty things, Lord. In the name of Jesus, we renounce any work and plans of the enemy that cause us to paralyze through fear. Lord, in Jesus' name, we renounce every fear in the name of Jesus. We cancel the work of the enemy over our lives, and we declare the power of God that will manifest in times of our trials, Lord, in the name of Jesus. We thank you, and even, Lord, sa very condition sa aming bansa, Lord, in the name of Jesus, at even, Lord, sa lahat, O God, ng mga tao na nakaranas ng mga same na mga problems, same na mga trials in life, I pray and I declare that may your power be made manifested in the name of Jesus. Lord, sa aming government, we pray that you will continue to give them wisdom. Sa aming, Lord, sa lahat-lahat na mga kailangan, Panginoon, I pray that you will continue, Lord, to provide wisdom, to provide everything, Lord, na kinakailangan ng mga tao sa buong mundo. Salamat, Lord, for this time. We believe that you are the God who answers our prayer. We believe that you are the God who causes relief to people and merong mga situation at this time. Lord, thank you. Touch them in the name of Jesus. And Lord, let your miracle, O God, work it to each one of us. Lord, right now, we believe your miracle. We believe your power. We believe, O God, that meron pang pag-asa kay Jesus. Thank you as we continue, Lord, to give you honor, to give you praise, and to give you all the thanksgiving, because even at this time, you will do miracle for us. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. God bless. God bless us. Then see you to our online Night of Power next week. God bless you.